Hi guys, nari ko'y chika. Na-stress ko kay naisa ka lalaki, nanguyaw siya nako. Ako siyang gipangutan na kung unsa iyang trabaho. Ana siya, construction daw. Kung ha? Construction lang? Wa ka naglantaw, wa ka naghuna-huna. Kaning dagwaya ni, padulong kag construction. Uy, mga construction, paminaw. Kabalo mo, mga akong ginapili. Like kanang pulis, siman, tapos gwapo, tapos macho, puti, tangkad, natanan. Ang sarap man ang construction po. Uy, nga ultimo ra. Putang ina. Uy, di jud na ko deserve. Busa, kamong mga construction, ayaw mo pagtuga-tuga manguyab na ako. Kay ako, lahi akong gipangita. Kanang level. Sana all.